Oh. Na ayo ni trapo man eh. Di man pagkan trapo man ngano yapil man na. Sige. Na laba karon. Sige. Tawar ba? Sige. Magpula-pulanti. Ayo ha. Ikayag. Iya na, iyag. Kaluwa eh. Tapulan lagi ka. Iyag ana. Mapay, wala gilo pang lubot. Grabe. Yung mga bilangan nagilo. Ilayin ang pante. Ana mal. Una ka na eh. Ala sige. Ikaw na chlorinol. Unya na kay usan lang na siya. Sige, putang. Kay murag Para mawala ng mga germs. Di pa. Ayaw pa nagkot na. Yan na unsa man nga. Na. Dugayan, mana dan tay. Nod. Dugayan ba? Oh, diling kuranan. Nod, dugayan, mana dan. Daling ko dia. Ibaw ka siya action? Thanks Bon. Bunting eh. Mag-practice kay Ida. So, punong kuntingan di makadot ate. Taglaksian na. Ya, sige. Na. Laksian na lang na. Sige, ibubo dito. Yung sabon. Laksiya. Na, bira. Oh, dia. Sige, ibubo. O dili na basa? Unya na kay dublihon na unya. Sige. Hindi pa lang basa. Wala lagi. Hurot ati, hurot. Hurot na. Na. Tapos rin, puni pa. Puni. Yung siya Virgie nga, pakon patrabaon siya practice mo. Sige. Okay. Waksiya gyapon, waksiya. Ibaw ano, sige na magkatuog. Mulai. Praktisya kuna waksiya na lang na. Ay na lang kuntinga. Para sa pira. Waksiya. Trabaho. Kana ana. Bubo tanan, hurot. Okay. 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 Na dire. Muna isudlay. Ibutang sa ubos, ibutang sa ubos. Kana. Oh, sige. Pangkwa. I-drain all. Kwa. Pangkwa na tagsa. Na. Kalaban na. Practice kay unsa na lang og di ta maugkuan magsigir tag katog unya di ta ka mao mo kuan. Uy, kunin tubig. Sige lang, sige kay unya na. Kuha tubig ti. Kupos. Kupusi kana. Pupusi. Na kupos. Di mabasa dili ang saw. Oh, kupusi. Uy. Sige. Di man hapit ka daog. Uy. Di hapit ka daog. Na. Kupos. Di. Ay, bangsa. Kupusi. Sumana igero man ang trabaho ay. Kana. Dek, tanawa ka. Ana. Ya. Lubage. Sige ikaw. Sige, panundok ka to. Dito. Kana, panundok ka to ako. Lubaga. Tang, sunod. Sige, panundok ka po, lubagi. Na, lubaga. Ingon anak. Sige, ko pa. Sige, ngantok gyapon, lubagi gyapon. Lubagi. Oto, sige. Wala. Bagi pumayo.
Sige. Ang mga kuan ka, ang mga Ah. Be. Tagsa eh. Sige. Pero nga makuan. Yo yang buat ni. Ya, be. Kenapa dia? Nah. Oh, masunod na. Oh. Ano din? Masunod na ko.